Mao ni atong tinula guys, bukal lang kayo siya guys. Atong ilunod ning lunod na to ning sangig ug tanglad guys. Sangig ug tanglad guys, smooth kay ni siya guys ba. Smooth kay ni atong tinula guys, kay na isangig ug tanglad dayon. Ang galay guys oh. Muna akong paboritong isagol sa tinula guys. Udlot sa kamote. Karon kay mao ni ipamahaw ni Yuri guys, kay itong ato na po ning pasudanog sabaw ning bataa guys. Kontento naman siya sabaw guys, kay sige ra lang kaon og mga kuan, mga lami nga sudan guys. Muna kanina po atong pasudan niya ron guys, mao po niyang request. Kinahanglan nato nga mohigop og sabaw sa tinula. Para guys, akong tanglad kay ako rin taon ning gigupit dito sa ako ang tanom guys. Kay kaang rin ta natong gitamnan guys, di syempre di gid siya makakuan guys. So ato na lang gi putlan og gamay ang iyang tumoy sa dahon, di ba? Pawa man ni salang sa humot atong tinula guys, dara guys di ba guys? Na ako'y nagamit na ako ang gitanom. Lami ni guys ba? Kalami sa akong sabaw. Pabukal siya maayo guys. Kaya ato ang timplahan ni ron taod-taod guys. Mga anak ra ko magluto guys, simpleng tinula. Simpleng tinula. Ito biya ning isda nga kuan guys. Sa Tagalog pa ning isda guys, katong dalagang bukid. Nya duha ni siya sa kaklase ning isa bilason daw ni guys. Kung kailaw sa bilason guys basta bilason daw ni guys ang isa, din ang isa dalagang bukid, pero di kay siya dagko, pero ang kilo ani guys is 180 pagpalit nako. 180 ang kilo sa pagpalit nako guys. Medyo may kamahalan din. Mahal na gid ang mga palitunon karon guys. Di na gid angay matingala guys, kay mahal na gid niya siya. Karon ato ang itong timplahan ay magic sarap asin guys. Dara dangan na asin guys ha. Then kani ang magic sarap guys mo man ang nalangan ko guys, kay nagkuha ko ani guys nagkuha ko gamay para ako guys nga walay timpla, kay di ko gusto na masubrahan tas timpla ang ako guys. Thank you for watching guys. Bye.